Og sa dihang mulihok na si Wonder Woman guys, giduo ko. Mag-inabtik ta kay nadagan ang oras. Time is gold. Kay baba mang nagdali ko ani kap ako kaon unsa nang oras sa nagsindahan kong dungag. Akong gipang-aral sa tanan kay aron kusgan beta. Ingon ba tag kamunggay unsa ba taw ni sabay na ana. Unya guys, human ani guys akong gidaldali no. Kay maligo ko kay nakuangan ang rinolyo. Moadto na po kong merkado kay mopalit kog rinolium guys. Kay nakuangan kaya magipag-iswag gud tanan god. Daghan kong himuon basta way harvest. Sas Ginoo guys makaingon kag wa din wa dito ang trabaho. Oh, mao ni perting oran tanan ay Wonder Woman ko kusgan kay ko. Unsa ray na ana nga perting kong kusgan sa katanan. Giwara ra ni mga durbag sa kining rep. Sos ako pa. Mas tinman kay ni perti biya kong kusuga sa una mo arsag blanghoy. Gamay pagali ko sige kong arsag blanghoy nga tinaro. Gamay pagali ko ato. Mao na diha may gali kay wa ko yung putot. May gani kay taas ko no. Unsa na lang ugwa ko nin taas kasi sige arsag blanghoy nga mga bugat kay sa unang panahon. Kasi gani panganay kay sa tanan mga bugat o unsa kasakit o kalipay ang panganay may nabuhong. May galit jud kay wa ko na kuan, wa ko na talabi sa akong pagkasig arsag bugat. Taas kong pagkabaji, wa ko na himong putot. Sumao rin resulta guys. Mukaon ko kay mulakaw na pug ko kay mupat ko rinolium. Oh, mao na ni hapsay na niyo. Dili na pug ko sa tilwa. Ari ko sa sala nga usagi kas tindahan. Ari na pug ko magyampungad, nag-abot sa akong order bantay lang ni sila. Di jud ko dito rungan gili makagabi nga abot ko kadlawon tungod lang ani butang-butang ani oh.